Matut pa nila sa bagong Pilipinas. Sa kalisod kita makalingkawas, pero ang tinuod ug dili ikalimot kita namumuog na isukamot. Mga kaldero, wala na'y itak ang gisulod tungod sa atong kalisod. Mga palaliton grabe nakataas gikan sa karne. Isda utanong mga prutas, wala na'y pagkunhod ug walay paghubas. Napay presyo sa gasolina nga haskang mahala. Mga tao taon halos dili na makaginhawa, dili na maantos ang kahapdos ug kapitos. Maayo pa ang dagat, aduna pa'y paghunasog sa mga isda kita. Makakaon din hidaplin sa baybayon, mga panakot luya, kamatis ug sibuyas, naapay bugas nga atong gikahinaman. Pagubos sa presyo, wala gyud natuman. Magunsa na lang kitang mga kabus ug buyamot, aduna pa ba kahay paglaong nga mapabot. Nga sa atong kahimtang karon kita naalaot. Mga bulsa walay sulod ug buslot, naapay purol nga napunggag na og samot. Makakaon katulo sa usa ka adlaw, lisod pa natong maabot. Kay kadaghanan ka na to pobre ug walay nahon. Sala ba ang mahimong kabusog, timawa nga sa kalisod kita kanunay gihulga. Pinanggang nasod nga Pilipinhon, hangtod kanusa ka makabangon. Sa maglatawong tampalasan ug nagpakaaron ingnon, mga maluibon hakog sa bahandi ug gahom. Nakanunay nagdagmal sa imong bansabon ug katahom.